sa panahon ng latest news. Diyan sa linya, Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Galis. Sir Mark, may butag. May buntag, Sir Ariel, o sa atong mga sugintig paminam, atong latest update, bahin sa kahimtang sa taong panahon, karong adlawa. Patay lagi pa sa labi ang Northeast Monsoon o amihan sa dakong bahin sa Luzon, ingon man po diri sa dakong bahin sa Kabisayaan. And sa pagkakaroon, wala tayo ginamonitor nga LPA, ingon man bagyo, diri sulod o duol sa tuwang Philippine Area of Responsibility. Para karong adlaw atong bahin sa Central Visayas makasinakitaan ni panasang panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangipan nga na ay mga tsansa sa mga patak-patak mga pag-uwan gumikan sa Northeast Monsoon o amihan. Para sa kahimtang sa hangin o sa kadagatan diri sa Kabisayaan aduna paghapon tay masinati nga kasarangan ngadto na sa kusog tabughuros sa hangin gikan sa amihan ng silangan. Diin nato ang katagatan aduna pa po'y kasarangan nito na sa baluron na kahimtang. Diri sa Cebu atong katagatan adunay hunas karong alas 9:23 sa buntag taob unyang alas 4:27 sa hapon. Temperatura karong adlaw makasukod gikan 24 nga to na sa 29 degrees sentigrado. Ato ang haring adlaw mo silang karong alas 6:07 sa buntag mo salop unyang alas 5:46 sa hapon. Philippine Standard Time alas 6 na sa kabuntagon ug mao na ato ang latest weather update. Ikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan, kini si Mark Gales, maayong buntag ug daghang salamat. Salamat kayo, Sir Mark. Kaya may butag sa Sir. Pag-asa. Okay, good morning. Mga pamukaw, uban kang Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw ga Martes pizza 20 City bulan sa Enero tuig 2026. Pinagi ni Sir Mark Gales nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. Salamat kayo ni Sir Mark Gales o mayong buntag sa Pag-asa Mactan. sa kabisi makatunga, adunay live nga misa, mutambong og magamputa, kung balitaning atong dakbayan, mahibalo gayud ang katawhan, balita sa trapiko, inyong masayran. Isang Lapu-Lapu City TV News #1.